Lami siya! Usa sa mga inilang produkto sa lungsod sa San Fernando mao ang lamian kaayo nga buko pie. Karon atong sayran unsaon kini paghimo gamit ang ilang mga preskong mga sagol. Ani ang report. Kapin sa usa ka oras gikan sa dakbayn sa Subo, maabot na nimo kining tinubdan sa lamiang buko pie sa Subo, ang San Fernando. Dinhi nahimutang ang daghang manindahay sa maong delikasi. Usa kini ka klase sa pie nga adunay coconut filling. Ang mga ingredients sa paghimo niini: harina, margarine, asin, brown sugar, asukar, kondensada o evaporada. Sa paghimo niini, So ang pirmiro ni pagbuhat sa dough, ibutang na to ang harina, no? Una na to ang harina. So depende man siya kung sa kasako, depende siya sa timpla. Tapos margarine. Ano na siya margarine? Depende siya sa timbang sa margarine. No? dayon isagol kini hangtod nga mapino ug mamix na tanan. Unya, ipadaplin una kini samtang maghimo sa mixture nga idugang. Una, ibutang ang brown sugar sa tubig, dayon butangan og asin. I-mix kini hangtod nga matunaw. Dayon ibutang kining maong mixture sa dough ug i-mix hangtod nga manutsuot ang lasa sa dough. Inig kahuman, butangan og oil aron dili mo pilit sa hulmahan. Iset aside una kini samtang maghimo sa syrup sa buko pie. Una, ibutang ang harina. Isunod ang asukar, condensed milk ug tubig. I-mix kini sud sa pipila ka minuto hangtod nga mawa na ang mga tibugol. Dayon ibutang ang itlog, evaporated milk ug asin. I-mix kini og balik hangtod nga mapino tanan. Unya, andam na kini nga ibutang sa hulmahan. I-flat ang maong dough, depende sa gidakon sa hulmahan. Butangan og margarine ang hulmahan, dayon ibutang ang dough. Diha na ibutang ang fresh butong ug ang syrup. Dayon butangan og dough sa babaw nga bahin ini isip pang sirado. Pahiran dayon kini og itlog sa ibabaw. Isud kini sa oven sud sa pipila ka minuto. Ug mao na kini mga kapuso, ang lamiang buko pie sa San Fernando. Kapin sa 2 ka tuig nang naninda niini ang tag-iya nga si Alan. Gani, moabot na sa gatusan ka mga boxes ang ilang mahimo matag adlaw. Sige, kanaman mi daghang kwan bindor. Mga kapuso, kung maagi o mobisita sa San Fernando, ayaw mong sipyat sa pagpalit ni ining lamian nga buko pie. Uban ni Demi Hernani, Duan Merondina, Balitang Bisda.